Bibles, sa book of Joshua, in the Old Testament, Huswe sa Bisaya, Joshua chapter 1, verse 6 to 7. Joshua chapter 1, verse 6 to 7. Magbasa ko gikan sa Good News Bible nga version. Nana? Kita na? Tingog pod mo. Nana. Joshua chapter 1, verse 6 to 7. Basahon nato tanan. Be determined and confident, for you will be the leader of these people as they occupy this land which I promised their ancestors. Just be determined, be confident, and make sure that you obey the whole law that my servant Moses gave you. Do not neglect any part of it, and you will succeed wherever you go. God bless His word. Let's pray. Heavenly Father, daghan kaayong salamat, Ginoo, that you are here with us this morning. Lord, imo ang presensya ang pinaka-importante diring dapita. And as we listen to your word this morning, Ginoo, our hearts are ready. Our hearts are open, Lord God, for you to teach us, not just to teach us, but to rebuke us, Lord God, and to guide us, Ginoo. Aron mahimo among mga kinabuhi ng mga Kristohanon matulid, Lord God, makorektahan kami, Ginoo. Ang magkinabuhi kami, Lord God, tarong diha sa imong atubangan. Mahimo kaming mausab pinaagi sa imong pulong, Ginoo. We believe that your word is powerful, Lord God, and we are ready to receive it this morning, Ginoo. Salamat, Lord, sa iyong paggamit ka nako, Ginoo. Sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen. Amen. Manglingkod mo. Good morning once again. Welcome sa first service. Lingyan na imuhang tapad. It's good to see you. Salamat sa Ginoo. Last Sunday, nag-celebrate ta sa ato ang church anniversary, ika-29th year nato as a local church din sa Pagadian City. Salamat sa inyo. Kinsay naadri last Sunday? Yes, yeah. No? Anang Sabado, before Sunday, we natay mga celebrations din Bibo kaayo, we had natay Zumba competitions, no? Grabe, tininuod jud kaayo ang pag-Zumba sa uban ba? Dayon, we have games, natay pa raffles, then we had kanang salo-salo nga mga pagkaon nato sa to ang mga networks. Yeah, we have pictures. Sa mga wala din pictures na lang inyo ha. Salamat sa Ginoo. Every year, do natay kanang privilege to kanang be gathered as a family. So kung wala ka last weekend, make sure nga next time makauban ka sa pag-celebrate, sa pagkamaayo o pagkamatinud-anon sa Ginoo nato as a church. Amen? Atong palakpakan ng Ginoo ana. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. And we also have our mentor, a privilege nga makauban nato siya to ang mentor si Bishop Hurley Montes from Davao, who was able to share with us powerful word of God. Nindot kaayo nga makadungog ka. Nakadawat ba ka ato? Pag kinabuhi sa extraordinary nga kinabuhi, na kung makakita taog bottled water, kinumdum dahil, makinumdum ba ka? Ha? Kung dunay problema o dunay mga pagsulay, palit dayon ka o kuan ba, mineral water. Ingon to si Bishop, para makahinumdum ka. So katong mga wala nakadungog sa wali last time, you can still listen to it, pagitaas sa YouTube. You can also check on sa Facebook page sa Happy Church para ma-review or madunggan nimo ang wali atong Domingo. Muna kanindot sa tong technology karon. But it doesn't mean nga pwede ra ka mo absent og simba, maminaw na lang ka og YouTube, dili pud pasabot nga ana. Mas maayo gyud nga first hand makadawat gyud ka sa revelation sa Ginoo. Amen? Salamat sa Ginoo. No? This morning, we're going to talk about kaning duha ka pulong nga giingon og determination ug confidence. Kung doon na may title ning wali ka ng buntaga, pwede nato ni butangan og be determined and be confident. Gikan sa
sa verse nga itong gibasa ganina in the book of Joshua chapter 1 verse 6 to 7. This was during the time nga namatay na si Moses. Oh, namatay si Moses. And then, the Lord spoke to Joshua, Moses' helper, no, in verse 1, verse 2, nag-ingon din ha, nga, nakigstorya ang Ginoo kang Josue, nga mahimo siyang leader. Siya ang mupuli, siya ang sumusunod, nga mahimong leader, mupuli, kang Moses, kaya namatay naman siya, to lead the people of Israel to the promised land. Ang mga tao nagkinahanglan gyud og leader. Oh. This is one of the reality sa kinabuhi sa unsa man nga area, no, sa trabahoan man, sa panggobyerno man, sa pamilya man. Usa ni sa realidad sa kinabuhi nga ang mga wala joy mabuhi forever. No one lives forever. Moabot yun ang panahon nga mo expire ang kinabuhi. Doon ay expiration date. No, ina imuhang tapad. Kanus amang ka mo expire. No? Nabitang mga produkto na mga products, no, doon naman na siya particularly ka ng mga consumables, doon na siya expiration date. Kita po ng atong kinabuhi, doon na po tayo kinutuban, doon na panahon nga moabot ang kamatayon. No? Kung dili pa man moabot ang Ginoo, no, moabot ang kamatayon. Sa panahon ni Moses o ni Joshua, niabot ang time nga namatay na si Moses. Iyahang leadership, humana. Somebody must take the place ni Moses sa iyahang pagpangulo sa nasod sa Israel, particularly sa pagdala nila ngadto sa yutang sa saad, nga yuta promised land, no, nga gisaad sa Ginoo nga kanila. At dili ni sayon nga sitwasyon mga igsoon, no, kahinumdum lang ko diha sa usa ka pamilya if ang imong ginikanan na namatay, if one of your parents namatay, this is also true to me, nga ang ginikanan who stands as a leader sa sulod sa pamilya, and then kumawala sila, kung ang mga anak dili ready, lisod kaayo sa pag-move on. Lisod kaayo sa pagpadayon sa kinabuhi, because kung wala ka nagdahom, kung imong ginikanan, imong gisaligan, mawala sa kalibutan, lisod kaayo ang pagkuan ba? Lisod kaayo ang pag-overcome sa maong nga sitwasyon. Lisod kaayo ang pag-move on. No? Gawas nga nag-mourn ka. Ang kaning dako kaayo nga pangutana, unsaon na ang imong kaugmaon? Unsaon na lang nimo pagkinabuhi sa ugma? Apan sa mga tao nga nakaila sa Ginoo, sa mga tao nga dunay relasyon, personal nga relasyon diha sa Ginoo, ang tanan dili pa tapos. No, dunay pagsalig, dunay confidence diha sa Ginoo nga ang Dios mo'y nagunit sa atong kaugmaon. No? So just imagine this time during sa panahon ni Joshua. Usa ka batan-on. I don't know pila edad ni Joshua ato nga time. Pero batanon pa siya nga ning puli siya or gitawag siya sa Ginoo, nakigstorya ang Ginoo niya nga mupuli siya ni Moses because wala na may leader, namatay naman. And then someone has to take the place, no, pag-lead sa mga tao sa Israel. Unsa kay pagbati ato ni Joshua ba? Unsay naka siyang hunahuna? Unsa ka ang iyahang mga kabalaka? Siguro na muta na siya niyang kaugalingon, mahimo ka ni nako. Makabalo ka ako unsaon pagpangulo ani. Alalay ramang ko ni Moses, helper, tigdala sa iyang tubig, tigdala sa iyang bag, no? Tig-assist niya. Probably daghan kaayo mga pagduha-duha si Joshua. Probably doon na siya kanang walay pagsalig sa ihang kaugalingon. But ang Diyos nagsulti kaniyang mahimo siyang determined o mahimo siyang confident. No? Unsa man ning duha ka butang nga
gisulti sa Ginoo ni Joshua. Mahimo pud ba ni nga ma-apply sa atong kinabuhi karon? Mingon nga wala man ko, di man ko kuan nga dili man ko lideron, dili man ko siguro wala siguro nimo batia nga gitawag ka sa Ginoo nga mangulo og mga tawo, mangulo og cell, mangulo og church, mangulo og network. Siguro wala siguro nimo batia sa imong kaugalingon. But let us be open with the word of God this morning that this word mahimong makaministeryo sa atong kinabuhi in many different ways. Amen? So unsa maning pulong? Well, because sa verse nga itong ibasan ganina, this is a command. Sugo ni sa Ginoo, not just to Joshua, but to every one of us karong buntaga. Nag-iyon ang Ginoo, be determined. Kinahanglan mahimo kang determinado. Be confident. Unsa man ang be determined o confident? Well, o kabaloon sa imuhang tahas or sitwasyon nga that you're facing sa imong kinabuhi karon buntaga o karon panahona. But usa ka butang ako ang naibaw-an, nagkinahanglan taani sa to ang Kristohanong kinabuhi. Naglanda ko sa dictionary unsa ning determination, meaning sa determination nag-ingon. Usa ka quality, this is a quality that makes you continue trying to do or achieve something that is difficult. Balikon ako. Ang determination, nag-ingon ang dictionary, a quality, usa daw ka kalidad sa tao. A quality that makes you continue trying to do or achieve something that is difficult. Kaning pagkabaton og determinasyon sa kinabuhi, usa ni ka quality di ay. Kalidad, kinaiya sa tao. Kanang makahimo ka sa pagpadayon, sa pagpaningkamot, sa pagbuhat, or pag-achieve, pagkabot sa usa ka butang nga lisod. Doon na ba kay na-encounter nga kalisod sa imong kinabuhi? Nag-atubang ba ka karon og kalisod? Or kayahay ratanan imong giatubang ron? O mga estudyante, hayahay ra ba ang pag-eskwela? Perfect ba tanan imong grado? Or naglaa ba kay subject nga gilisdan ka? Sayon ra ba ibayad sa mga tuition? Mga asawa, mga inahan, daghan ba tayo pang bayad sa tong bills? Or pag-abot na ni Judith o ni Jonah, murag mangalot na ta sa mga dili gani kalutonon. Lisod kaayo. Mayabo na ta ng maabri, masubay na ta ng mga pitaka, mga bag diha, basi na may mga tinaguan din he. No, may nala natin ibayad og kuryente o tubig, na ipang-load. I'm sure matag-usan na to na atay lain-lain nga mga kalisod nga gipang atubang. Do usahay dili mahalata sa tong dagway. Usahay dili mahalata. Nalabi na ang mga Kristohanon, mga malipayon kaayo. Dili mahalata nga dunay day dako kaayong pagkinahanglan. Dili mahalata nga dunay day problema, dunay kalisod. Pero naagi hapoy kalisod. Tama ba? Determination, mo ni ang kinaiya. Probably naa ka ani. Or probably kanang makita dili ni halata pero naa ka ani nga kalidad kinaiya si mong sulod. Sa kana bitang pagpadayon, sa pagpaningkamot, sa pagkabot sa usa ka butang nga lisod. Nga mahimo ni nimong ma-overcome, mahimo na nimong ma-achieve. Tanaw po na ako ang word nga confident sa dictionary, nag-ingon, a feeling or belief that you can do something well or succeed at something. Usa ka pagbati or pagtuo, nga ingon ang dictionary nga makahimo ka sa pagbuhat. Sa maayo or paglampo sa usa ka butang. The feeling of being certain, sigurado ka
that something will happen or that something is true. Furthermore, nag-ingon, ganahan ko ani nga meaning, a state of mind in which one is free from doubt. Usa ka pang huna-huna, usa ka mindset nga wala nagduha-duha. Oh, confident. Labi na dinha sa pagsalig sa Ginoo. Doon na kay kumpiyansa, doon na kay pagsalig. Di lamang sa imong kaugalingon, labaw sa tanan dinha sa Ginoo. Usa ba ka Kristohanon nga dunay confidence diha sa Ginoo? Labi na mo abot ang malisod nga panahon. Doon na pa ba kay confidence diha sa Ginoo? Kumpiyansa, pagsalig diha sa Ginoo? Kung atubang ka o mga malisod, kung ang mga membro sa imuhang pamilya nagkasakit, kung nagkulang imuhang mga panudlanan, doon na pa ba kay pagsalig diha sa Ginoo, confidence diha sa Ginoo? Kung ang Ginoo nagtawag nimo sa next level sa imuhang kinabuhi, doon na pa ba kay confidence din sa Ginoo? Importante kaayo, duha ka butang mahimo kang determinado, mahimo kang kumpiyansa diha sa Ginoo. No? Being determined and being confident. Mo ni ang duha ka butang nga gisugo sa Dios ngadto kang Joshua. Because Joshua is facing a great task. Dili sayon-sayon, it's not a joke to lead multitudes. Sa kadaghan, I don't know, pila ka milyon siguro ang mga katawhan sa Israel ato nga time. But I'm sure it was a lot. Taghan kaayo sila nga nigawas gikan sa nasod sa Egypt. Gipanguluhan ni Moses. And then for so many years, nagtuyok sila sa wilderness because God was forming them. Mahimo silang kanang katawhan nga mo'y gitawagid sa Ginoo. And then, namatay si Moses, Joshua had to take over. A great responsibility gibutang sa bukto ni Joshua. Oh? Siguro, dili siguro nato ma-relate unsay sitwasyon ni Joshua sa atong sitwasyon karon. Pero, kaning word bitaw nga responsibilidad. Oh, responsibility. Naa ba ka ani? Ha? Naabata ani nga kanang gipasahan ta og responsibilidad. Gusto nato or dili gusto nato naa ni siya. Oh? Or sa kalit-kalit do na kay responsibilidad wa nimo gi-expect. Mga bana, responsibilidad sa pag-supply sa ilahang pamilya. Sa dihang ang imong mga anak labi na kog daghang kang mga anak magdungan og pangayo. Sa may imong buhaton. Oh? Magdungan og yango-ngo. Imong asawa magyaw-yaw pa. Bana unsa man imong buhaton. Oh? Mahimo let us kanang respond to this command sa Ginoo, sugo sa Ginoo nga mahimo tong determinado o confident din kaniya. Now, this morning, maghisgot ko, unsay enemies aning determination o confidence. Unsay kaaway aning determinasyon o kaning naakay kumpiyansa din sa Ginoo. Una, number 1. One of the enemies of determination and confidence, number 1 is lack of focus. Kulang sa focus. Oh? Sa atong generation karon, especially kining gitawag og millennials. Kinsa may mga millennials ni dabe? Walay millennials dire. Mga centennials rin na din No? Especially sa atong generation karon nga mga high-tech, halos tanan dunay cellphone. Kinsa may cellphone din majority na ay mga cellphones. Maski katong nagtulak og kanang kariton, dunay cellphone. Kasagaran gani is kanang mga touchscreen pa. Kay gusto jud dunay Facebook, gusto jud dunay Messenger.
Gamay na lang siro kaayo nga dili makarelate. Pero kasagaran na agyod ing ana. No? Karong panahon na sa ato ang generation, kaning gitawag og multitasking, ginahimo na ni. Kana bitang doing many things at the same time. Kabalo ka ani? Ha? Isa ra may kabalo. O kana bitang nakagitext-an, then apo jud kay nag-Facebook pa jud ka, then nagtan-aw pa jud kag TV. Tapos nanilhig pa jud ka. No? Doing 4 things at the same time. Napagoy uban niya, doing 5 things, 6 things at the same time. Nagkaon, nagtan-og TV, nag-Facebook, nag-text at the same time. Grabe, no? Talented kaayo. Magkisa may talented kaya na, skillful. O, multitasking. Sabi, ang atong panahon karon, multitasking na jud ang mga tao. Oh, naghan ka pang buhat. Pero ang downside ana, ang mga tao nagkulang og focus. Walay focus. Ngano man day ka ng focus? Ha? Kung mag-focus ka, daghan ba imong gilantaw? Ha? Isa ra, kung mag-focus mo na ako, oh, wapa ba ko? Kung maglantaw mo sa ako usaraman ka bukang mamutang. No, particularly kanang camera ba? No, kanang camera. Kung imo na siyang i-focus, pantan sa usa ka tawo or sa kabutang, all else sa iyang palibot mo blur na siya. No, kanang mo blur ba, maghanap ba. Pero iyahang i-focus, iyahang ang maklaro raan na is kana rang butang iyang i-focus. Kita nga mga Kristohanon, kita nga mga anak sa Ginoo, kinahanglan tag focus. Kinahanglan kabaluta sa mga butang nga kinahanglan nato i-focus. Amen? Dili kay daghan kayo. Kana bitang walay focus, daghan kay gilantaw. Walay gitutukan. Nga mo na sa word sa Bisaya. Oh, walay gitutukan. Oh, importante kaayo nga dunay focus. Sa Hebrews chapter 12 verse 2, Hebrehanon 12:2. Nag-ingon din nga, let us keep our eyes fixed on Jesus, on whom our faith depends from beginning to end. He did not give up because of the cross. On the contrary, because of the joy that was waiting for him, he thought nothing of the disgrace of dying on the cross, and he is now seated at the right side of God's throne. Si Jesus, naa siya'y focus. Remember the time katubitang gipaantos na siya? Gikan katong gidakop siya, gigapo siya, gilatigo siya, gibutangan siya korona nga tunukon, gilansang siya sa cross. Daghan kay mga pasakit ang gibuhat sa iya, ang nahitabo niya. But do na siya focus. Ingon ang Hebrews, nawala sa iyang focus. Ingon din nga, he did not give up because of the cross. Wala siya ning surrender. Tungod kay naa siya focus, unsa man iyang gi-focus? Ha? Unsa man iyang gitutukan? Well, daghan kaayong butang nga gibuhat sa iya, daghang sakit, daghan kaayong pagpanamastamas, kaulaw nga gibuhat sa iya, wala siya ning surrender. Tungod kay doon na siya focus. Ayang focus is that paghuman sa iyang pag-antos, ikaw ug ako makauban niya. Ikaw ug ako maluwas. The joy, nag-ingon diri ang kalipay, because of the joy that was waiting for him. Having a relationship with Jesus is a joy, kalipay alang kaniya. Now, sa imuhang kinabuhing Kristohanon karon, daghan kaayong mga butang that's going on sa imong kinabuhi. Doon na ba kay focus? Ning tutok ba ka ni Jesus? Sultihan ta ka karong buntaga. Tutok din ha kang Ginoong Jesus. Ang atong focus is Jesus. Amen? No, ang akong focus, sige inay mo kaugaliw na akong focus.
si Jesus, dili ako ang igsuon. Dili, ang matag usab bitaw nato mga igsuon. Kung maglantaw bitaw ta, kung ang atong focus bitaw nga sa atong kauban nga Kristohanon, ang mga tawo sa atong palibot, na di jud ta kalahutay. Madiskurahe jud ta. Mabackslide jud ta kung mututok ta sa atong isig ka igsuon. Kay masayop pa gyud na siya. Ikaw masayop pa gyud. Oh? Pero kung atong tutok si Jesus, makalahutay gyud ta. Amen? Makalahutay gyud ta. Mahimo kang determinado o mahimo kang confident dinha sa iyaha. Amen? Colossians chapter 3 verse 17. Colosas 3:17. Nag-ingo din ha, and whatever you do or say, do it as a representative of the Lord Jesus, giving thanks through Him to God the Father. No, sa tanang nahitabo, sa tanang gipangbuhat nimo, multitasking baka nga inahan, multitasking baka nga amahan, multitasking baka nga empleyado. But ang imong focus mao si Jesus. Ug mahimo ang imong kinaiya mapurma kanabitang ma-develop ang atong kinaiya nga maliwat ta kang Ginoong Hesus. Amen? Ikaduha nga enemy of determination and confidence, easily distracted. Easily distracted or dali ra distract. Oh. Are you distracted karong buntaga? Ingon ang dictionary, distracted is unable to think about or pay attention to something. Unable to concentrate. Dili makahimo sa pag-concentrate. Oh? Dili makahimo sa pag-pay attention. Kana bitang dali ra kaayo ma-distract. Oh? Mga lalaki, labi na katong ganahan, kasi ganag basketball dire. Wala? Isa ra ka buok. Kasi naglantaw nagsubaybay sa SEA Games. Lagi hapon, isa ra kami nung Kuya Raymond magkasinabot. Bitaw, really, kinsa nagsubaybay sa SEA Games. Taas kamot lang, dili bitaw mo, unsaon. Or basi mo kabalo unsa di ay SEA Games. Nag-host ba yata mga igsoon, nasa sa Pilipinas, nag-host ta og unsa nang SEA Games? Southeast Asian Games, no? And as a Filipino, we are so proud nga kanang daghan na ta og medalya. I don't know pila na medalya karon na achieve sa Philippines. Ay nanguna ta, no, sa sports. And then kanang para sa ako ba, isip usa ka Pilipino nga nag-ampo bitaw sa tong nasod, malipay og makahilak jud ka sa tubag sa Ginoo sa pag-angat sa to ang nasod. Kung nagsigig panaway sa tong nasod or panggobyerno, undang na sugod og ampo aron mahimo kang malipay. Unsay gibuhat sa Ginoo sa tong nasod. By the way, speaking of mga sports, labi na kani mga lalaki, no, basketball or boxing. Kung maglanta bitaw na sila, grabe kayo ka-concentrate. Mga asawa? Nag-istorya niyan. Tanaw siya basketball or boxing. Murag, pero balikan ni mo kung unsay mong gisulti. Nakuha. Ano man? Concentrate. No? Kuan kaayo, dunay ka nang nag-pay attention. Mga teachers bitaw, no? Sa klase, pag imong estudyante, wala nag-pay attention. Walay pulos ang imong gitudlo. Wala nag-pay attention ng imong mga estudyante. This is one of the enemy sa determination of confidence. Dali ra kay ka ma-distract. Sa imong pagpangalagad sa Ginoo, na ay distraction. Ang Hebrews chapter 12 verse 1, Hebrehanon 12:1, nag-ingo din nga, so then let us rid ourselves of everything that gets in the way and of the sin which holds on to us so tightly,
And let us run with determination the race that lies before us. Naghisgot din nga dunay distraction sa tuang dagan sa lumba sa kinabuhi. Kay ang Kristohanon nga kinabuhi gihulakway diha sa Biblia nga dagan, no race. No race till the end. Hantod sa pagbalik sa Ginoo nga mohumanta sa atong pagtuo. Nga walay mo surrender, nga walay mo give up. Nag-ingon diha nga dunay distraction. Unsa man ang sala. Ingon diha nga. Ipadaplin, isalikway. Let us rid ourselves of everything that gets in the way. Kana mo babag, kana mo distract. Special mention is ang sala and of the sin which holds us tightly. Kristohanon, kung doon na pa'y mga sala, gagmay man na siya or dagko man na siya mga sala, tinaguan, kanang ikaw lang nakabalo, isalikway na. Ipadapli na. That is distraction sa imuhang pag-focus din na sa Ginoo. Distraction na siya sa imuhang dagan, sa imong Kristohanon nga kinabuhi. Ipadapli na, isalikway na. Gagmay nga bisyo, gagmay nga lingaw-lingaw, nga sala di ay to, padapli na, isalikway na. Kay nagkupot na pag-ayo sa imong kinabuhi, it slows you down. Nagpahinay na nimo. Sana kanang, instead of kanang kusog imong dagan, slow motion na lang. Kabalo ka sa slow motion? Hinay kaayo. So, ipadapli na, isalikway na siya. And let us run with determination. Determinado kang muhuman aning kanang dagan sa kinabuhi. Muhuman din sa kadaugan sa Ginoo. Amen? Nga sa pagbalik sa Ginoo, doon na kay confidence sa pag-atubang sa Ginoo. Kanabitang wala kay gitaguan. Nga doon na kay naong nga ikaatubang niya sa Ginoo nga Lord. Ngoni. Dili sa pagsalig sa imong kaugalingon kundi nakabalo ka nga kanang imong gisalikway katong mga butang nga makadistract nimo. Amen? Number 3. Ikatulo nga enemy sa determination o confidence is easy to give up. Dali ra nga mo surrender. Dali ra nga mo give up. Dali ra ba ka nga mo give up? Kabalo ka, ang society karon nag-encourage nga dali ra mo give up. Kung doon ay problema ang mga magtiayon, especially kung dili magtuto diha ni Kristo, ang mutambag, moingon na, abulagi na siya, biyae. Dali ra kaayo ang pag-give up. Undang na ana, mita kaglain. Mo na ang gi-encourage karon sa society. Sa sistema sa kalibutan, nga wala na kaila sa Ginoo, ang dali ra kayo pag-give up sa mga butang nga maayo. 2 Corinthians chapter 4 verse 16. Ikaduhang Korinto kapitulo 4 versikulo 16. Si Apostle Paul nag-ingon siya, that is why we never give up. Though our bodies are dying, our spirits are being renewed every day. Grabe si Paul sa iyang pagpangalagad sa Ginoo. Wala pa siguro ka ni Agi sa giagian ni Paul. Mga paglutos, mga kasakit, moatubang siya og mga hari, moatubang siya og mga gobernador, ipriso siya, latiguhon siya, maabtan siya sa dagat nga kanang tungod kay na magbiyahe-biyahe, it's either magbiyahe siya kay mag-mission siya or it's either nagbiyahe siya kay gipadakop siya. Naghanabtan siya og kanang na shipwreck, naguba ang nabagyuhan, naguba ang ilahang barko, napaakan siya halas, daghan kay mga klase-klase na lang na experience na agian ni Paul. But ingon siya, we never give up. Wala meaning surrender. Dili lang siya na amang good siya mga kauban nga mga nag-alagad pud sa Ginoo na siya nga that is why we never give up.
Though our bodies are dying, but our spirits are being renewed every day. Dali ra ba ka nga mo give up sa kinabuhi? Gamay lang nga ka ng nga pagsulay. Estudyante, wala lang ka kabayad sa imong tuition on time. Undang na kong eskwela, oy! Oh? Nailang mga pagkinahanglan, kalisod mo, undang na dayon. Gilutos lang kagamay. Undang na dayon ka sa pagpangalagad sa Ginoo. Naalay pagdiskurahe. Muundang na dayon ka. Di na ko mo padayon, di na ko mo simba, di na ko mapilog cell group. Dali ra kaayo mo give up. Dali ra kaayo nga mo surrender. Kay numdum ko sa wali last Sunday, nag-ingon si Bishop, quitting is not an option. Quitting is not an option sa Kristohanong kinabuhi. Ang pag-surrender, wala na siya sa bokabularyo sa Kristohanon. Kinahanglan, determinado ka nga muhuman, determinado ka nga mupadayon, determinado ka nga mga lagad sa Ginoo, determinado ka nga buhat sa imuhang devotional everyday, determinado ka nga mo-appeal sa cell group, mo anhi every Sunday sa simba nga dili malate, mahimo kang determinado. Ay, pag-surrender. Siguro mapakyas man ka, doon ay mga panahon nga masipyat, pero ayaw surrender. No, ina imong dapat ayog surrender. No, salamat sa Ginoo. Dili ta mo surrender. Quitting, because quitting is not an option nato nga mga Kristohanon. Ikaapat, kaning lack of determination. Kulang sa determinasyon. Doon na may determinasyon, pero nagkulang. Oh? Doon na may determinasyon, pero gamay ra. Usan ni sa kaaway, sa determinasyon, kang mahimo kang kumpiyansa din sa Ginoo. Lack of determination. Sama sa kung yun determination is the quality that makes you continue trying sa pagpadayon, sa paglahutay. Ina imong tapad, lahutay lang. Oh. So ang sumpay sa ayog surrender, lahutay lang. Wala magi permanent diri sa kalibutan. Ang kalisod, temporaryo ra na. Amen? Pag human sa kalisod, unsa man? Kahayahay, kalipay, basi na napoy gamay kalisod, pero dili gyud na siya magdugay. Ito ni agi bitaw na ibagyo nga ning abot sa Pilipinas. Wala kay ta nakabati siguro diri sa pagadian na alay ka ng gamay nga ulan, ingana or hangin. Pero somewhere in sa Luzon or sa Visayas, katong bagyong sa tingalan, bagyong Tisoy, apektado gid sila. Oh, labi na pag landfall, kusog kaayo. Pero dali ra. Human sa bagyo, nandin ang linaw. No, doon naman siguro yung mga nahimo nga kanang distraction, mga naguba siguro nga balay, mga kahoy na nga tumba. Pero makarecover ra. Oh, amen. May pa daw kuno ang mga balay or uban yung mga kahoy, ang mga nagian og bagyo makarecover, pero ikaw wala pa gyud daw ka nakarecover. Wa pa gyud daw ka naka-move on. No? Be determined. Mahimo kang determinado. Nga maski naay kalisod, maski naay medyo kakulang, determinado ka nga mo padayon. Amen? Tud ka ang mulahutay mo maluwas. Ang mo surrender, di gyud makadaog. Huh? Ang mulahutay maoy makadaog. Amen? Sumulahutay ta. Mulahutay ta. Amen. 2 Timothy chapter 4 verse 6 to 8. Ikaduhang Timoteo. Wala na ako nasulat. Kapitulo 4
versikulo 6 ngadto sa 7. Ingon si Paul, "As for me, my life has already been poured out as an offering to God. The time of my death is near. I have fought the good fight. I have finished the race and I have remained faithful." Wow. "And now the prize awaits for me, the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will give me on the day of his return. And the prize is not just for me, but for all who eagerly look forward to his appearing." Wow. Makaingon baka ka towards the end of your life. Makaingon baka ka nga, "I have fight the good fight." Huh? "I have finished the race. I have kept the faith." May gani wa jud kuning surrender. May gani wa jud kuning bitaw. Niabot siguro ang time nga hapit na jud kaayo pero wala lang yun. Oh? Grabe kaayo. Mahitabo unta ana sa matag usa nato mga igsuon. Tuon kay moabot ang panahon nga dunay pag-uyog sa pagtuo. Oh? Siguro naghilom-hilom lang siguro ka, musimba lang siguro ka matag Domingo. Siguro imo ang pagtuo sa Ginoo is kanang kalma-kalma lang siguro, pero kabalo ka, kinahanglan kang maglig-on. Kinahanglan kang madeterminado sa pagpangalagan sa Ginoo. Kinahanglan mahimo mo, ma-build up ang imong confidence din ha sa Ginoo because one day will come nga sulayan ang imong pagtuo. Sulayan na siya. Kung tinuod ba yun, kung makalahutay ba yun, munang mahimo kang determinado din ha sa Ginoo. Nga mahimo kang sama ni Paul. Makaingon siya nga, nahuman ako, no? "I have fought the good fight. I have finished the race." Ayun lang na siya mahimong caption, bitaw nga dunay mamatay. No? Kanang doon na bitaw ihaya. Kinsay nakadto ng og kanang haya. No, nabitaw na siya pabutang diha sa mga caption. Nabitang, "I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith." Dili na siya pang butang din ha. Mahimo na siya nimong life verse nga imong sumbanan, nga mahimo kang determinado, nga mo padayon. Amen? Makaingon ka kakaron nga, mutapos gid ka sa dagan sa lumba sa kinabuhi. Or basi mo kang atan-awon lang nato, unsay maabot ugma. Diliing ana igsoon. Kinahanglan mo decide na kakaron. Decide na ron nga mo human sa lumba sa kinabuhi dinha sa kadaugan because ang kadaugan gihatag na sa Ginoo nato. Amen. Determination is the act of officially deciding. Determination is officially, determination, sa meaning sa determination is the act of officially deciding something now. Kanang doon na kay determinasyon sa kinabuhi, naghimo na kadaan og desisyon nga mulahutay ka, unsay mo abot sa unahan, in the future, naka-decide na ka nga mulahutay ka karon. Sabdan ko ninyo? Kanang dili ka mayon ba nga, ay lantawon lang na ako ugma, kung makalahutay ba ko? Lantawon lang ako, unsay dagan sa kong palad, unsay huyop sa hangin. Unya, kung di mo huyop ang hangin, patay. Ako ninyo maigsoon, decide na karon nga mahimo kang determinado din sa Ginoo. Amen? Salamat sa Ginoo. Last, 5, cowardness. Cowardness. Kanang pagkatalawan. No? Coward. Dili ka ng talawan nga mahadlok. No? Kanang talawan, kaning cowardness is too afraid to do what is right. Talawan mo buhat og maayo. Talawan mo buhat unsay maayo at ubangan sa Ginoo. Wala ra ba ni luna sa gingharian sa Ginoo. Coward nga mga tao. Ang mga coward nga mga tao na ingon ang Biblia itambog sa linaw sa kalayo. Coward, talawan.
not brave, dili maisugon, dili courageous. Kani ingon diri nga dili maisugon, dili ni isog nga kana makig-away. Isog sa pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. Dili maduha-duhaon, dili talawan mubuhat sa kabubuton sa Ginoo. Amen. Galatians chapter 6 verse 9. Galatia 6 versikulo 9. Nag-ingon din ha nga, so let us not get tired of doing what is good. Nag-encourage Apostol Pablo nato nga, ayaw tawon og kakapoy sa pagbuhat og maayo. At just the right time, we will reap a harvest of blessing if we don't give up. Na po nag-ingon na po din nga dili ta mo give up. Ayaw pag ingon, kikapoy na jud ko nga mahimong buutan. Bugiro ra pug kay ka. Ano bitaw nga gikapoy na jud kay ko nga mahimong maayong asawa. Sige, pagdaotang asawa na. Wala gani gikapoy ang mga daotan sa pagbuhat og daotan. Kadung na baka og kanang kadung na baka og mga daotang mga tawo ngayon sa gikapoy na jud kay ko pagpangawat. Ikapoy na jud kay ko sa pagbuhat og daotan sa pagpamakak. Wala jud ko na kadungog og ana. Ganahan bagay sila nag-enjoy pagani sila sa pagbuhat og sala. Now kita nga mga Kristohanon, kapuyan ba ta pagbuhat og maayo? Amen, dili. Nagdasig si Pablo, ayaw kakapoy, let us not get tired of doing what is good. What are the good things nga gusto sa Ginoo nga buhaton nato? Pagsunod sa iyang pulong. Pag-obey diha kaniya, pagbuhat sa imuhang devotional, pagbasa sa pulong sa Ginoo, pagsimba madomingo, pag-appeal sa imuhang cell group. Muna'y usa sa mga maayo nga mga butang. Pag-alagad, pag-inalagaray sa usag-usa, paghigugmaay sa usag-usa, mga maayong butang, ayaw kakapoy sa pagbuhat, ana. Amen? Mulingi ay tapad, dasiga siya, ayaw kakapoy. Sige, kay basing kapoy na. Ayaw kakapoy. Kung unsa imong gibuhat, makapahimuot diha sa Ginoo, then continue, go on, padayon sa pagbuhat o sa kabubuton sa Ginoo. Ayaw kakapoy. Because in the right time, in the proper time, we will reap a harvest of blessings. Kinsa gusto panalangin? Panalangin sa Ginoo, wala lang siya naghisgot og salapi. Daghan kaayong areas sa atong kinabuhi ng panalangin ang Ginoo. No, things nga dili nimo ma-imagine, mga pabor, mga daghang buhaton sa Ginoo nga mapanalangin sa imuha. Makahimo pag in the proper time you will reap a blessing. You will reap a harvest of blessing kung di ka mo give up. Pero kung mag-give up ka, wala kay expect nga panalangin. Wala gisulti sa pulong sa Ginoo. So mahimo kang maisugon sa pagbuhat sa maayo. Kanang bitaw ka mahadlok, mo man gisulti sa pulong sa Ginoo. Muni akong buhaton. If you are an employee, an office worker sa government ba or sa private, no? Mahimo kang pahimuot diha sa Ginoo. Dili manikas kay ang Ginoo nakabalo. Kabalo ka nga ang Ginoo nakakita nimo, kabalo ka ang Ginoo naglantaw sa imong kinabuhi. Regardless of na ay naglantaw nimo nga boss or wala, kabalo ka unsay ikapahimuot sa Ginoo. Then do what is right. Amen? Ayaw kahadlok. Ayaw kahadlok nga kanang labi na ka na bitaw, doon na bitaw mga corrupt bitaw nga mga boss, no nga pabuhaton bitaw ka og dili maayo. Pero kabalo ka nga di jud maayo atubangan sa Ginoo, ayaw kahadlok. Barog dinha sa pagkumpiyansa, pagsalig dinha sa Ginoo. Amen? Salamat sa Ginoo. So, those are the 5 nga mga enemies of determination and confidence. Because si Joshua are being confronted with this. Kanang wala sa focus, dali ra ma-distract, dali ra mo give up. Siguro naghuna-huna si Joshua nga, mahimo baka ni nako.
Madala ba ka nako ang katawhan sa Israel sa promised land? Knowing sa mga tao nga iyahang gilid, nga mga reklamador, nga mga kanang dali ra kaayo mo, dali ra kaayo makadistract, ngayon nga, nganong gidalaman minimo din even sa tong panahon ni Moses, no, si Joshua nga helper at kauban pa assistant ni Moses atong nga time, surely nakadungog siya sa mga tao nga nagreklamo ni Moses nga giaway si Moses nga nung gidala sa disyerto nga walay pagkaon, walay tubig. No? Kahuna-huna siguro si Joshua nga, give up na lang ko, Lord, surrender na lang ko, pangita na laglain, Lord. But you know what? Giingnan siya sa Ginoo, mahimo kang determinado, mahimo kang dunay confidence. Huh? Kanang sure ka nga makahimo ka sa butang nga ipahimo sa Ginoo sa imong kinabuhi. Amen? Salamat sa Ginoo. Manindog ta mga igsoon. Karon buntaga ang pulong sa Ginoo, I believe nakigstorya sa matag usa nato. Samtang nagtindog ka din ha sa imuhang gitindugan, mamalandong ta sa pulong sa Ginoo karon buntaga. Kung gihangyo, kung pwede mapiyong imuhang mata and just reflect on the Word of God sa imong kinabuhi. Do na baka ko'y determinasyon sa akong kinabuhi. O nagkulang baka ko ani. Confident baka ko di sa Ginoo. O doon na baka ko'y pagduha-duha sa kung nahimutangan ron sa Ginoo. Kung doon ay pagduha-duha, basin doon ay sala sa imong kinabuhi. Basin doon na pa'y mga butang wala pa ni mo fully gisurrender din ha sa Ginoo. Now is the time makabaton ta ani nga mga kinaiya, character of being determined and confident. If nagkinahanglan ka ani, and if you want more ani sa imong kinabuhi, diya sa imong gindimdugan, walay maglingi-lingi, walay maglantaw-lantaw, just be with yourself in the presence of God. If you want this, if you want to surrender yourself diya sa Ginoo, just lift up your hands in the presence of God. Pag-ila, oh Lord, nagkulang gid ko ani. Wala gid ko ani. Sa imuhang pagpataas, sa imuhang kamot, nag-ila ka nga, nagkinahanglan kag tabang sa Ginoo. Maybe sa imuhang kinabuhi, at one time, naabot si mong hunahuna, nga mo surrender na ka sa pagpangalagad sa Ginoo. Mundang na ka sa pagsimba, mundang na ka sa cell group, mundang na ka sa imong devotional, sa pagbasa sa Bible. Maybe at one time, sulod sa imong hunahuna na siya. By lifting up your hands in the presence of God. Mo na nga paagi nga imong pagdawat sa kusog sa Ginoo karong buntaga sa paglahutay. Yes, Lord. Pagkigsulti sa Ginoo this morning, igsoon. Only you and the Lord. Ayaw pagmain sa imong tapad karon. Pagkigsulti sa Ginoo, Lord. Liguna pa ko Ginoo. Himua pa ko nga determinado nga motapos ani nga lumba sa kinabuhi Ginoo. Himua pa ko, Lord, nga mubutang sa kong pagsalig diha kanimo Ginoo. Lord, kuha atang tanga akong pagduha-duha Ginoo. Tangtanga Ginoo ang akong Lord, kanang kulang Ginoo sa pagsalig diha kanimo. Tangtanga akong kulang sa determinasyon, Lord, ug hatagi ko Ginoo sa imong determinasyon, Lord God, nga sama Ginoo sa imong gibuhat dito sa cross. Nga wa kaning surrender, wala kaning undang, kundi ning lahutay ka Ginoo. Ug nagbatunan nimo ang kadaugan, Lord. Nga ako ang nabatunan karon Ginoo, ang kaluwasan, Lord. Yes, igsoon. Just continue, Lord. Continue to talk to the Lord this morning and to surrender everything din kaniya.
kita ang Ginoo sa imong kasing-kasing. Kita siya sa imong yunahuna karong buntaga. Keep your focus on Jesus. Ayaw na pagtanaw sa imong isig kaigsoon nga napakyas, nga nagbuhat og sala, nahimo kang nadiskurahi, undang na sa pagtutok ana og ibutang imuhang pagtutok nga naha kang Ginoong Jesus. Ayaw pagka-distract. I-focus imuhang mga mata diha ni Ginoong Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh Lord, as we're lifting up our hands to you this morning, Ginoo, I pray for everyone right now, Ginoo, matag igsoon, Lord, yan nag-surrender silang kinabuhi diha kanimo. Lord, I pray, ibutang, Ginoo, sa matag usa, Ginoo, kasing-kasing, mahimong determinado, mahimong makabaton og confidence, Lord God. Labi na si mong saad, labi na si mong mga pulong, Ginoo. Among kuptan pag-ayo, Ginoo. Kay mo ni among paglaom, Lord, sa among kinabuhi. I pray, Ginoo, matag-usa na mo mausab mi pinaagi si mong pulong, Lord. Dili mi, Lord God, dali nga mo give up. Lord, quitting is not an option sa among kinabuhing Kristohanon, kundi ang paglahutay, Ginoo. Ang paglahutay, Lord, ako nag-ampo sa kusog, sa paglahutay sa matag usa hangtod sa imong pagbalik, Ginoo. No matter unsang mga kalisod, unsang mga pagsulay nga maabot sa mong dalan, Lord God, mulahutay mi, Ginoo, diha kanimo. Salamat, salamat, Lord. Salamat. Dawata na igsoon, dawata na karmuntaga. Receive it in Jesus' name. Yes. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Salamat, Ginoo. Thank you, Lord. We receive it, Lord God. In Jesus' name. Amen. Amen. Hatong hatagag pagtaig. Pagsimba ang Ginoo this morning. Thank you, Jesus. Amen. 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 Makapangingon mo.